Hello guys, maadjong adlaw natong tanan sa kong adlaw, adlawng Lunes, back to school na pod, diyan nagamang leksian. Mamahaw tanin jo. Ang sidan isda, pinag-unan og katong sinabawong karning baka. Nay, uy, Ginoo ko nay paghinay. Nay. Hani mo to nay? Wa makukitas asin tay sa. Asukal katong blog takob. Nara to ko. Dali na palihog. Ang kaginunan. Ikaw na niya nila. Kus nito na dito sa baw. Ha? Salamat eh. Pamahaw na mo lang. Bisig hangatan si Janay kay kahapon ni reklamo mo sa Galakaw. Diha na naman si Janay. Jama-jama ka, dapat ikaw mo kung nagkaon kay may tambal. Pikili mo tambal eh. Ha? Ipangsuwatan na ni Ati Ruby. Ati Ruby nagsuwat na ni? 11 AM last. Unja. Grabe lamig aging ati eh. 8 AM. 6 PM. Turis 7 AM. 1 tablet. Na maghihilin na ni. Im na ni hilin. Naya sa ida. 2 tablet mo nag-vitamins mo siguro niya. 40. Hair Kaline. Nay oras ibutan mo te. Tantig uras. Inja, salamat guys. Kadto sa dong grasya nga mga nadawat rong adlaw. Grabing salamat ta gid nimo ti. Dino na di magbawo si mong kamaadyo dari namo. Di apod-apod gid mi dari pamujo. Sulbad gid gatong kuan ay. Basta kay mauna ka to. Kasi kaginunan sa kabog dito kus nito dito ang subukan sa inunan. Si Puonek si Gisubra mo dinan. Diksi ba kay Pang X-ray. kuan na og mag-x-ray na adududang na vitamins. Wa man ni undangin na vitamins. Kaya hindi Gipalitan Mama Jijin gapon. Musa ko Mama Jijin, war-war po salamat. Lah, na kay sa orasan na. Si oras ay mo te. Ito para ba Mr. Tess? Sinter. Ano te? Sinter. Bubudog mami. Isda na. Gimingaw kung papagablir tay sa. Tay papagablir. Long time no see. But now see now. Ngano na mas papagablir mo kasi tay sa. Ning pahuway siguro pod. Hindi kay gimingaw makuniza tay sa. Diyan sa una nato. Tawagan tay sa ta. Hindi ko lang tay sa. Mahabang story. Story of my life. Okay na sila sa tikuy ni tay sa. Isay, marites kang dako. Okay man. Nakaibaw man ko gaway sila tay sa. Sila ni. Pagablir tay sa okay na ron tay sa. Gimingaw kung papagablir tay sa. Lagi. Gimingaw kung papagablir at mamarubi. Salamat sa grasyang sa Diyo nga dawat naman, ha? Ba, dati di buksa, dati di ginawa dyan. Ganyan rin. Sa mantay. naroon kilo. Natuwa sa... Kinahanglan des na tayo matanaw, doktor. Tanaw na siya, check up man. Di pa ko na, di ba si Promen? Dati, ang imo ko nila ko ti. Lisod. Ayaw na natin. Dapat na. Wa man yung sikutag pa. Tigpas ka lang ni murag unod na pikas na Pas na bihigop sa baw. Dana, ning tigpa diha. Murag taas-taas ng bakasyon nun, be. Nga ningin sik piti mo da. Hindi absent na siya. Na, good luck to da isobri. Dali ana na. Dali man ko, dali man siguro dito. Baw, magkuhan na ginagna ako, mag-inarti. Okay ba? Ija kung manunuwadin lagi jig ko niya. Ariya dito skuan. Pas. Pasin ni. Una pa na namon human. Paspas. Angay, di ka papuyin nila ano. Yeah! Ito na yung bahay kay. Ningan na ba Dagdag kay maurot. Ningan na ba sa di na kuno sa mo bakasyon ug di ka maapil da. Ang hinan mangirik ani kay punta magpasko og New Year pohon kay wan imazing mazanga di naman kumubalik na di ka ban si mama. Gee man siya ni mama. Kanang wa kuno siya papel og bawon ko palitan mo ko kanang. Ipalitan. Ja na pa ijang idaw, na pa ijang kuan nga hilak-hilak nga. Ano bang singalan na? Wala ginam sulti. Naa na jang chat na ko nun sa wala bata papel og bawon ra may konsumisyonan. Diyan sa nag-consumption ka to bagay nga mga hala di para balita magkagusiri. Natinga ko kay hindi turuan ni tingog-tingog. Kay kuan kanang tawagan ra kuno mi.
Dito sa uniting-ting, giginan mag-irig nga, be, basin magkakasilita, pamili o sa imo, ha? Unsa kayo man madadyon? Natingala may kayo dito na masuok, ha? How, di ba cellphone, nga na naman. Chat na mo na to, chat na ha. Dahil si Eric nga, kanang wato sa mga kuwan, pabalin naman to sa awang kayo, palit ko nito. Di naman muban. Ipalitan na laman naman, di haras bahay. Papel o kuhan, rekonsumisyonan. Uy, nai-apple ito, be. Isa ito ba na nanislice na ha? Naayaw! Kay, Sige pa nga, iwaw ko Smith. tagaan, good ni mo gamay. Ang nagkahulok lang ko sa papel sa classmate, daghan ko nukadyo sila mga adyo. Di lagi pakita daghan. Magdara sa gamay. Kada adlaw, Tangaan ng isa ka paon. Basta ko ngit ka sa ko. madyo mo na mga pangatag, basta daghang Ala, grasya. pagtatay, agsabot na tatay nga mukha kang nakagdaghan irig na nas bahay, ba man lagi? Wa pa. Unjag matatanan tong manok. Bisaya, si Roy patap-ano na to? Di ka sa kain ng Lugaw? Yeah, basi na lang mga ijaan. Dahil sobre parang Lexi guys, kuan, King and Queen of Heart. Karong 2025, February 14. Pwede rin siguro na. Ano ka man na? February 14. Last kan basing, February 3. Pwede rin pa-Gcash ti ang imo. Pwede rin yung Gcash ay. Mubasa na ko. Ubasa ra ka na basi na lang ay. Bitaw. Pwede rin yung Gcash Gcash. ako ng kate. King and Queen. Sana isa te? Pwede naman yung hatag sa laing taon eh. Ano subri ba? Ang biniti. Oh, kaya amuatan ako nimo. Para magamit ko na sa Kamu guys, basi ganahan mo mo. Ini amount ro. Ako daw, amuatan ko ni. sayang. Sabay kayo, picture ko kay basing nga doon, basing mo hatag to si David. Dad ara man natin. Isa, dad ara man yung isa. Basta dress, kambas na na. Tigog na skorta, kaya nakakatulog Si Inday Grits, bakit ito ni hatag Di man ang tako lagi daan ni mo kuan kay daghan pa problema. Di ka na magis mo diyang ma'am. Kanina kita anak gwapa ko no. Ay! Sus, ginoo ko ang liwatan. Dahil galing simbahan nga po, yung kisa ng bata, habang ko nung in-invite. Kisa ng bata, in-invite ng bata. Grade 2, preschool pa mo to sa kasaway dani tino. Ngani magpunto preschool man to. Nagisuri ba dami na nakatong dito ni Zagadi na Zaga mo paso-paso lang parang babi kaya nakatry na ka. Ano man ah. 24 ka sobre ni. Di bisa basta basta preschool pa dyan na 25 ka sobre ni. Jag nga jud kijang ma'am gusa. Isa na din mga, wala makakuha. Kajing-jing gali na problema pud siya kay 25 gadito niya. Idang anak din nabuthan sa pabuto mo tong na-admit. Malapit. Na di man matilo Ko pa nagkagawas. Sa labit na buto. Oo, ganun. Ganun magpapabuto. Dani. Istorya meron. Lexi Ann B. Bernades. Sus, Ginoo Bernades. Grade 2 Santan, Patlongkam Elementary School. Instant canvassing, February 3, 2025. Coronation, February 14. Dai, basin maluwi ka dai piso bisan piso kuno dai yung liksi. Nabog na pa ko dari. Basin dai mo hatag na pa ko din ba? Kay. Day. Hindi kada bang tighatag ni liksi o mga patos. Dahil natin mo yun. Ha? Guys, bashi na lang Pahinday guys. na isi da kay di ko kulit na ate magwang ko. Ikso, mo sa ikso ni sir isa. Ini amount ragod kay og matigom na ni. Daghan naman eh. Maluwi mi sa liksi. Mabito ni sa una ni hatag ni Oy! Pareng Mariano! Lister, imo siya. Idang uyam nga dakong simod. Giingnan ra pa ko dito adik ko no kay nang law magmatag kaniwang. Kaniwang day adik. Very wrong ganun kaday. Simod, sino lang yung pahinga simod? ginaway po si Lister sa ilo na isa sa ilo. Ginawa po muna ang warpubog. Sus, di na naman kita magkamakasata 2025 na ron. At otso na, nanapin mo na yung aim na nimo. Ginaway sa ilo mo. Warpug, madugalin yung ilo kay nabudyagan ron eh. Ganyo, permanente na dyan. Datay sa magbalik mo kay Lister. Nabudyagan mo siya pa yung ilong na ino. Ikaw mo itugas tinuog na. As mo nag-ilong sa una. Taas ko ilong mura ko slice sa Subirano. Sus, ginoo. Mura ko nang ni liksi sa una. Ang bawang pag nagbujag na, ilong po ni mo higi. Diya, mag-inga gagahang ilong na. Natural. Aga na imong ilong. Dahil mo Ilong sponsor ni patas natural na. na. Patubuan na ni. Subot. Ako na imong sponsor. Mati pa yung palit o siya. Ilang pa siya akong bagas. Nga ni dahil ka, ginawa pa magyapon ko. Wapa magyapon ko, aw. Nga na, ang tagang ilong. AM. Nga, dahil nagising ang Ma'am Lexi, oh. Ma'am Ha? Pismas. Sini si kuan ba? Upalit ko, Christmas. Nun Lydia.
Mawaw kong tinorlina, shit out. Sinulin dyan ba? Hindi. Nga kasi ko, may gong Lexi. Kan aragong kinasing-kasing. Di, pud nga na. Good food. Sobre man ina. 8 a.m., 6 p.m. Ang tagas ni Marilote. Hindi na mata. Hindi na pa na. Bibitaw. Hoy, jama-jama. Lunis ron. Masugdan ni mo. Masugda na Wati pa day ko sintir. Kaya magtanong kong na bay doktor. Na doktor, di tangan Di ba? Si Pura may kisuga pa kunta. Di, wala ko sa pamito. Why, nailakaw. Yan ako na uli na ko guys. Why doktor? Isa ka semana kay nakalib ko ng doktor sa Alicia Sintir. Ayaw day. Alcohol ka kay. Di ana dagan tay pirmahon na dare. Walo ka buok. Te. Walo ka buok. Saan? Pirmahan na to aron di ta mga preso. Namuli na ko. Sige. Namuli na ko haras. Di na tatay kay ko ana. Kanina yun. Dai si budak tay dai kay si Ate Jijinda. Di magkauna. Kinsa maring kare tambaw. Kuwari day, palihog. Nung kung kasabaan tayo. Wa man kasabi Di pa, ibang yan. Nangutanarap may kuyle mo kung gisingkahan tayo. Asa mo na mo ang gitanaw yan? Ano yung mga cellphone yan? Di. Darate, pamirmahin na rite. Pero dito mga presyo. Isa mo na pirmahan. Kana, apil si manang anak. 8. Ikaw. Apil. Yung ilan si mama nga ako'y puling dingding. Kani. Kana, permahanas ngan sa mga makuan. Karilay, padre. Mas lami kunos kandihay, kay dali ra. Mayingon tong katuning tabang ni mo bang singan na tong kang parami? Mas dugo uranus kan diha. Singan na to, ganahan ko ni Jaron, kay mahining ko ana haron. Nakahamo kay kadyo. Na kung ano po to? Di man po daghang pasyente sa urus kan diha. Kandihay rata kay dagat ta. Te, kato ba? Nang ito na magna okay na ba kung salyana? Singan na to? Joseph. Nakalimot ko. Umasok ka sa kabutan kadyo. Isang beses yan. Ipa, nagwalo ba na? 1, 2, 3, 4, 5, Kandihay na to. 8. Tanawa lagi giingon puraming ingon sundi nga na agdis kandihay ingon puraming wa. Nas kandihay ko no nangutan ako. Nya kaning man ko. Kuan man ang kan diha. Ningi man ko sa Don Emilio. Sir, kanang dali ra bas. Mas lami siguro sa kandihay. Urot na nimo. Tanan. Dai daskili da nung kaog saging. Agman no? Sabi mo ihaw na tong manok. Katiring duwa. Tita kahalang-halang na tong manok Katiring Bisaya. manok hara. To ano ka buok ba Isa may mo halang-halang dana. Para jigin na jugin johang igsuon nga laki. Tara to. Wani mo gamay request di man no. Di pa gawan mo request. Mau bitaw ni dari lagi. Mami sa ay. Ya mama lang tong mamaalig niya. Kinsa man? Hindi ka basula. Di si Za? Di. Mami sa ikaw ang mama. Bisa nga naman. Ano ko gastuin na. Ang mama na. Adoy! Uncle Roy! Huhuy! Ayun na. Hindi magkamurahan. Kabang ko ibo. Hindi nga naman kadyaw na dyan na nangaway sakit. Ha, mandes nanay. Ubang ati Ruby. Vlog nga mo ti. Ang gilaman ka mabaskud-baskud po. Pero gusto ilang krabakunda tayo sa. Di sa lagi kay mulakaw ta. Karon deta. Chati na imong sir. Mamagyapog mo eskwela ka kayo. Magap kayo na mauhan. Na kayo na mauhan wa. Naatay. Unsa man? Hani na mauhan. Ay nati ataring saging sa. Magbasa tayo sa. Aw, magbasa na. Di na mauhan. Be, basa hari Una ba yung mauhan? Be, dali. Dali ka, basa ka. Dali, kayo makabasa ka dari. Hatid ka naman dyan sa eskwelahan. Ada ko pasik atay sa. Imura ning tinakod ning buhat tayo sa. Ese! Tayo sa. Mau ka. Dali ba? Basa dari ba? Basa dito ka do. Dali na. Naman ni mga liters ng bawang. Kari. Sama ni. Sama ni. Ah, tayo sa. Kani. Sunod sa Kani sunod. Ay, Ay, Il. Latos. Isi. Iluwa. Kay makaupaw. Yan kay magluto to. Niwang na ba? Dari ko sa bus, guys. Kay diya magkakulro. Naglugi diya.
Luoy raman may katabang. Katino pwede kong iti. Umagitan og itlog aroy pila ka buok. Magdi na ko ng iro. Kana ni. Te na hinog ka kao te. Ikaw pa reels. Ikaw na pod. Di ay lang kay. Kari may ang pangita kay nighaling balisod. Mila, inapahin yung kapadyas. Ya. Piti. Magkaan ko glubi. Nga, hinog, kakao. Hatid sa rin na. Lalabang na dari sa ubos. Ha? Balik ka na na. Ako nibot ng. Dito ni. Maring oh. Maring. Humok na na. Ito tatay. Gamay ra. Kay bawal lang daghang tamis. Agoy, Ginoo. Hay tago to. Mga sa kong kahoy. Kaya daghang kahoy. Kahoy ko nagipangita. Dan ditso ko dari. Dan ang payang nakitang taong manaas isda oy. Dini mo kuha. Mudaka na dyan kinibkiban. Gipangkibkib na sa mga makla. Nabisi ko gana dito ko gikas kuan guys. Sinter. Kaya ako si kaso para tatay. Nja. Balik ko na, daghang sa adyong salamat sa ning hatag og grasya na rin namo. Salamat ka ni Mote. Nga nas Hawaii. Ug wa ko masayop. Salamat ka te sa imuhang kamaadyo da rin namo. Ginoo na di magbawas sa imuhang kamaadyo. Wa naman ko nakitang bunga. Wa pa na na-claim. Kaya inja na to na i-claim. Og human og sundo ni Lexi kay maluoy mo pong kong Lexi magbaklay arang inita. Hindi ko man nagsundo ni Lexi, makapaniod to na. Ano to i-claim mo. Ano na nagikuha guys kaya na grabe na mag-ud. Balik ko ari kaya na mga butang pangkuhaan. Tapi guwang tundan to ah. Kani ba? Kusog ng siga. Apay tulog ka butang. Agay! Tabi. Dara guys, nakapundok na ko. Ngari, madun naman eh. Lamin ni si Jai haling kay kusog ng siga. Aglang kay gamay ra. Abre, sakot eh! Dakos likod. Nauli na day ko guys, gikan ko nag-claim sa tunay na ining hatag na mo. Salamat ka doon mo ate. Nja. Param to ugma sa mga lakaw. Nanay, ato Miss Don Emelio. Nja da baway ko katatay kay human naman si tatay na x-ray. Di ay cash 500 di hatag dito tay. Tay! Hotay! Day 500 para imo. Dang ni nanay. Magipalitan og biskwit. Kali tita mo kan surta ta din eh. Tita. Oh Aliana oh. Ibo ra isa. Nay. Tataran ko na lang. Palitag toothpick te karon di na magbagos-bagos sa kwantay.
Nay, ibutang agi palitan ng toothpick kaya rong di magbagos-bagos na ng silhig. Silhig. Dapay Milo. Oh, gatas. Gatas. Ipalit ko kuhan kaya mo nagkikakonsumisyon ng liksian, papel. Ipalitan mo po ito diyang Mama Julie. Papel da. Dapay sabon, mga sabon ni Dari. Nay, oh, pita nito tay. Injo. Data pa Skyflex dito. Seleksi mo ko ang Skyflex. Kaya po guys, oh. Toothpick na. Ang suga na, tag 200. 18 watch. Watch. Salamat ka Diyos sa naghatag o grasya. Nagdali-dali ko kay Seleksi. Kung ano kayo ang laba ko. Shampoo. Sabon. Ang laba ko na, dami ang labo nun. Sabon. Nagkansalay mo, tayo. Magkalangalan mo, tayo. Ito ko lang ito. Dos lubi. Kita ka lang. Marami guys, kay magkuha pa po kong liksi. Salamat ka Diyos sa naghatag og grasya na rin na mo. Ay, nilabay ka itong anak, imong anak yung guwapa na atong anak. Marami guys, salamat ka Diyos injuhang pagtanaw o pag-ampo ni tatay nga na. Kaya lagi ng hospital. Salamat injung tanan guys. Di mo tagsa-tagsag reply sa comment sa mga post o post sa Facebook o post sa YouTube kay wala ganit king kalaban pagkatong baro-baro ning may kaproblemahan pa ba. Diyan ni guys, salamat ka dun ninjong tanan. Amping mo kanunay. Di anag binakaay na dali kay luto sila hinalang nga manok. Kanang Bisaya nga manok ba? Bye guys.